Tanawa! Ug sudugan ninyo ang inyong hari. Aduna kami balaod nga nagsugo nga angay siyang patyon. Kay siya nagpakaanak sa Dios. Mga drama pamalandong sa Simana Santa. Ang iyang krus ipapasa ni Jesus! Tanawa, kamahalan! Maglisod siyang daog sa iyang krus! Lakaw! Lakaw pa! Napahumod siya, kamahalan! Bangon! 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 Ang pagbalaan sa Simana Santa. Inyong babati karong Huwebes Santo alas 8 sa buntag ngadto sa alas 8 sa gabi ug sa Biyernes Santo madungog gikan sa alas 8 sa buntag ngadto sa alas 12 sa udto. Ang pagbalaan sa Simana Santa. Tanawa! Ug sudugan ninyo ang inyong hari. Aduna kami balaod nga nagsugo nga angay siyang patyon. Kay siya nagpakaanak sa Dios. Mga drama pamalandong sa Simana Santa. Ang iyang krus ipapasa ni Jesus! Tanawa, kamahalan! Maglisod siyang daog sa iyang krus! Lakaw! Lakaw pa! Ug lakaw. Nakabalog na ko. Ako, ara. Ha? Makalakaw na ko. Naayon na ko sa ako sakit. Naayon na ko. Ang RMN miduyong sa Kristohanon nga pagbalaan sa Simana Santa. Agig pagyukbo sa atong pagsaulog sa Semana Santa. Kinasingkasing namong idalit kining sugilanon nga nag-uluhan. Higugmaa ang imong kaaway. I'm so blessed, my Lord, I can see you in all the lovely things so fine and true. Ay, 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 ano imo man ko dukol pa? Ay, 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 ay pa, uy. Ano imo man sa palpano nung baba? Si! Mm, Ay, gagkunong tawag na ko, Papa. Kay tukong talaga ka! Unsa naman sa pa? mm, Unsa naman sa problema nimo? Hey! mm. Kanang kawatan nga mao! Hilabtan yun ang inyong pagkaon! Bisag iya pa ng hotdon pa, wa nay kaso kay pagkaon na gina namong tanan dinhi. Amo man ang sawaan. Unsa iyang katungod sa pagpakigsaw ninyo, ha? Paamo nang maguwang. Amo igsuon. Imo pag yung anak. Ah, hilong! Siya ko anak! Wa ko'y anak kabuang! Kabati ka? Wa ko'y anak kabuang! Wag yun bitaw! Kay husto mas utok si Jun. Kung doon na may buang inidapita, kana maong ikaw! Ina ka parusa! So, ayun nga. Ah! Pagsusubay-subay nga mo eh! Husto na ha! Husto na anak! Ngano ni ama ka ha? Usa ba imong gianhi? Nahimutang ka na dito sa tamot sa imong kabet! Karon unsa ba imong gianhi? Nga wa man mi maghilabot nimo! Di ako! Aron sultihan ka! Nga panahon na, aron mamahawa mo din eh, kay mamalhin ni Migpuyo. Dinhi si Armida! Unsa? Mama, so dito ma. Dad-an as kuya, kaya ako makigsulti ng amahan na. Nga murag nawa na sa may linya da. Simang naman kay ni siya. Hubog ka pa? Kamoy so dito sa kwarto, Manil. Dad ang imong maguwang. Hasta nang iyang gikaon. Aron dito na siya patiwason og kaon. Pasagdi ko ninyo nga mao'y makigsulti ninyong amahan nga murag dawad anas maayong paminsar karon. Lihok na dayon mo. Sige na mo. Tana kuya. Ayaw, Jud. Labti ako, mama. Mm, mm. Tana- John, sige na. Tana, Inday. Manil. Sige tana. Karon. Usbara to imong gisulti? Unsay imong gianhi dinhi, ha? Ah, Makabungol na yung gugma sa imong laki nga may amahan ang imong anak. Ha? Ayaw isimang ang istorya, ha? Ayaw ibalik-balik og hungit nako ang hugaw nimong istorya. Manggibuhaton manggod ka. Mao nagtuo ka nga ang tanang tao parehas kahugaw nimong utok. Pero bahala kag mao na imong pagtuo. Naa ang Ginoo. Nahibaw siya kung unsa ko kalimpyo nga pagkaasawa. Ang gusto na kong mahibaw-an, mao ang rason sa imong pagtunga og galit karon. Unsay imong problema namo dinhi? Nga amo ka namang gipasagdan sa imong pag-abandonar namo. Usa naman sa nakapakutaw anang imong o. Wa gyud ay ka makadungog sa akong giingon nimo ganiha. Nga pamahawa na mo ni baya kay mamalhin na mi dinhi si Armida. Ha? Ngano? Mao na'y demand sa imong kirida? Iya nang gikuhaan og amahan ang ako mga anak unya karon. Iya na sang ilugan sa Pinoy-anan. Ha! Magkamatay tahulyan. Layas! Layas! Pahawa dinhi mintras wa pa mapaong ang akong pananaw. Layas! Ah! Layas! Mau ka ha? Marika, marika, marika. Ah! Ang akong buhok! Ah! Diri, diri. Ah! Aray! Ano sa ka? Buhi na ko na akong inahan! Taana na rin kag daog-daog sa inahan na! Buhi na! Ha? Ako na ito mga! Saman! Bagay ta! Ayaw! Ayaw, Ferdi! Ferdi, papa na nimo ha! Kapagod! Agbayan nga nawa ang papa! Kay gikaon sa kunawa! Ah, Ferdi! Dapat sama! Kay patiluon ka na akong amahan! Dili, Ferdi ha! Dili lagi! Papa na nimo! Buhi na! Kamao na din mo soko na ko. Wa na din na siya makailag. Unsay mayong pamatasan? Saman! Nangita kag buota ka na? Ano? Kausa man ka na himong buota ang amahan! Ah, daghang suryat. Di, di na yun, di na yun. Ha? Di, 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 di. Sige ron, sige ron. Labdi jud na akong dudong perde ha. Kay puspusan ta gyud ka inintukod sa bintana ron. Ha? Gusto ka ha? Gusto John, ka? John, ayaw ha! Ah! Ayaw ha! Papa na, papa na, nak! Ayaw, nak, ayaw, nak! Ayaw siya gilab di kay gamaan ka, nak! Ug, ug ikaw, ikaw, ayaw pangitag paaging makasaang imong anak! Lakaw na! Ay naman yung tawhana. Ngawa pa man mo balik. So may gidugayan. Ay, ganihara kong kadimdimon og bino. Kay nagkuka na gini akong tutunlan. Unya, naglangan-langan naman hinuon. Nga giing na akong padalion. Karon ka. Iphant kang buanga ka. Ah! Ah! Oh, Kalagot. Dintra! oy! Kay sugod nimo. Suko ka na ako? Ah. Aw. Wa, wa, uy, wa. Oh, Wa man my love. Oh, unsa man ko imong sa nga masuko man ko? Lagi ba? Pinakugsuko ka. Ah, di gyud na mahitabo. Akong reyna niya akong kasukan. Ah, layo aranas tinuod oy. Pinangga tagod ka. Ikaw gud ang akong love of my life. Humuta sa akong palangging oy. Ay, bago man di ay ning ligo di ay. Tana, tana, tana. Tuog ta balik na. Tsaka, gidagaw ka. Nagsabot ta nga manglupad, kay mag-inom ta. Unya moingon ka diha nga, mga tuog ta, wa ka tuha ka. Imo man jud kong pasaputon. Sama na siya, dili, uy, dili, uy. Dili, my love. Tana, tana. Tana, manglakaw na ta. Saman gusto ka nga kuguson ta ka? Hmm? Kuguson, kuguson. Sige. Ma. O ka puyag paso diha. Sa ba mura mo kagwa mahimutang? May gibati ka? Wala gyud mawa sa kunahon ang gisulti sa imong amahan. Ha. Himuon man jud ko niyang bati. Munas ginhawa na kong pugong sa akong kaugalingon. Pero iya gyud lugiton ang akong kasuko. Nga mo hitungan naman sa to dinhi ma. Ha? Nataod-taod naman tong wala mapakita na ato. Nya karon. Mo nay akong naabtan. Gusto man kanya ma'am. Da, waoy. Kalma lang diha. Hain naman itong inyo magwang. Di ara ko, ma mama! Di ara ko, mama! Si Susi, Lala ko ma, manaman ko pang hay-hay. Marikanak, kay doon na ko'y isulti. Og palihog lang, paminawa ko ninyong tarong ha. Og isilsil sa inyong utok ang akong isulti karon. Ayaw gyud ni ninyo kalimti. Ngano unsa din na ma? Tungod kay dagko naman mo. Og nakasabot na mo sa sayop nga nahimo sa inyong amahan. Nahibaw kong apektado mo. Wa sad ka mo malipay. Iya kong gitudlo ang sa pagdumot. Lagot sa ko niya. Ah. Nawa na ako respeto niya ma. Ayaw, mga anak. Ha? Oo, nagkasaang inyong amahan. Pero dili ka na igong rason aron inyo siyang kasilagan. Ma, dili katawaran ang iyang gibuhat. Nalingaw ka nga iya kang gibiyaan og hasta ng iyang mga anak. Iyang gipasagdan. Verde, Dili lami ang mahimo na itong kinabuhi sa iyang pagpagkabuang ma. Dili sa iyon imong papel ma. Dili nindot. Kaya ang gabi eh, himuon nimong adlaw. Aron lang mi nimong papakaon. Aron lang mi mong pabiling buhi nga makikauban nimo ba. Bintas ang maayong laki na mong amahan. Naglipay uban sa iyang kabit. tao ramanggod ang inyong amahan dong. Maong ato siyang sabton. Ah, oo, oo, oo. Dili maayo ang iyang gibuhat. Pero mga anak, sa dihang nanaog ang inyong amahan nining atong kaugalingon, aron adto na muunong sa lain. Ako lang gihapong gihangyo sa Ginoo nga lamdagan lang unta ang iyang hunahuna ug mobalik siya dinhi nato. Imo siya pa sa iloon ma. Ayaw ma, ayaw bigan ma. Singon ana lang kasayon ma. Sakit kaya gibuhat na to. Pag ko malimot ma. Atong gagmay pa mi. Iano ra kay kang dapatan atong tawhana sa mga tuwangan. Magsiga nga among mga mata. Nga magsaksi nga hapit na lang kapit nokon. Suma! Kita kayo ning uwat sa akong bukton ma, ha? Diyang ako siyang gidabudabuhan sa gagmay na akong kumo. Diyang iya kang gituok. Ha? Iya ko giwakli og kusog. Mong nasa rasay ko og nasamad ang akong bukton. Na dito ma... Matug pa sa hait nga butang. Nahiwa. O, niaw. Ni ang buwing handumanan sa iyang pagkadautan. Pero dili paghihapon na igong rason aron imong kalimtan nga imo siyang amahan. Kay nag-ingon baya ang Ginoo nga tahuron ang inyong amahan ug inahan. Bisag hapit na lang tayo patyon. Ha? Mao ba ba? Kinahanglan nga inyo gihapong ihatag niya ang inyong respeto ug pagmahal, Ferde. Imposible na na, ma. Amahan nga nagsakit siyang mga anak. Nagpasakit siyang asawa. Pabiling mahalon. Respetahan. Kung giisip man ninyo siyang kaaway, dili gihapon makatarunganon nga inyo siyang kasilagan. Kay nag-ingon ang Ginoo, higugmaan ninyo ang inyong mga kaaway. Ah, dili lagi na mao ma. Di ba pagkagunsay akong gisaan sa akong kaugalingon karon? Nga kung mobalik pa gani siya dinhi aron manghasi. Ako ang siyang patilaon. Ako na gyud siyang paninglas tanan niyang gibuhat nimo atong gamay pa ko. Dako na ko. Ma. Dako na ko ma. Muna dili niya aming kalimtan. Dako na ko. Mong angay na ko niyang kadlukan. Kay mahimo na kaayon ako siyang suklan. Ako siyang patin! Saan naman itabo sa imong lakaw eh? Aksyon na lang kong kabalakan eh. Kadaghan na sa itong nainom. Pero hanto na rasa. Ah, pag ko gibalita na ako kung unsa nahitabo sa imong lakaw dito sa inyo. Ah, ayaw ka balaka. Kaya ako nang nasultihan si Nilia nga kinahanglan. Mamiya na sila nitong baya kay mamalhin na ta. Oh. Yara ni mo di magtago, ha? Kinsa ka? Ako lang ang bana. Yan ang babae nga imong gikuyugan. Ay, my love, my love, my love. Na siya ay iya kong gipugos, iya kong gitiunan. Maong may uban na lang kong nagtaban. Hilong buwan! Huh. Di na ko madana ng imong drama. Demonya ka! Bay, Kinirang bayhana nga akong gikinahalan. ah, pastilan. Wa, wa ko kay bawo nga. Doon na ba niya siya kabilingan, bay? Kung gusto kang tuhuan, ti ka na na imong gisulti. Kung gusto kang dili mamong, ayaw pagdaghan og istorya. Ay na pagpalag. Lakaw palayo. Ah, ah, oo, oo, oo. Oh, Lian! Ayaw ko biyain! Uy, oh! Alian! Alian! Ah, Nausap ka diri sa gawas. Gabi na kaayo. Wala ka matuog. Pasaylo ako anak pero huwag ko makasabot. Gibati lang yun kog sakit nga mingaw sa inyong amahan. Ah, Kung makaton ka na unya sa pagmahal, Ferde. Makasabot ra unya ka kung nganong mibati ko og ingon ini. Hampot. Wa ko makasabot kung nganong ingon ini ka sakit jud ang kamingaw nga mihakop nako karon. Kamingaw og kabalaka ang mihari sa kundughan, Ferde. Pagkaswerte gid ang taas akong awan, ma. Kabisan pa sa tanan niyang pagpasakit nimo. Pailo na pa man day gihapon siya sa imong dukan. Mahal na ko si Papa ninyo, Dong. Siya ang akong kalipay. Mangwa ko'y hunong sa paghangyo sa usa lamang ka Diyos nga naa sa langit. Sa Diyos gyud nga matuod nga unta. Buko niya ang mata sa inyong amahan. Makita lang unta niya ang kamatuoran nga ako pa siyang gikinahanglan maong andam ko siyang pasayloon. Sige, ma. Hilak. Ipagawas ang kauot sa imong dughan. Pero sa ari ko, ma. Gahuman unya, ana. Dili na ko nimo pakiton nga magpaagas pa ka sa imong mga luha. Ha? Ma. Pinangga ta ka, ma. Pinangga ta ka, ma. Dili ko gusto mahila ka, ma. Gusto kong makakita na malipay ka, pirmi. Tungod kay mahal ta kayo ka, ma. Ma, tunog na, ma. Manuot na ta. Linawan na ng imong hunahuna, ma. Kaya akong isaan nimo. Nga ugma. Mangitaon ako si Papa. Ferte, Ako siya dadon din ni ma. Kaya gusto kong manipay na ka. oh, anak, makahimo ka. Di ba, ma? Mingon man Ginoo nga higugmaa ang imong kaaway. Oo, oo, anak. Sa kadugay na nga, wa na mapakita si Papa, ma. Wa ko makasabot kung anong magpangita hinuon ko niya. Mosam na gisulti nila ni Ate Manil, Kuya June, ug Susi. Dihang kasulti na ako sila sa hilom. Ug akong naunahuna, ma. Nga maong gibati sa kamingaw ni Papa. Tungod kay andam naming mupasaylo niya. Oh, anak, anak, salamat. Salamat. Tara sa sud sa kwarto ma. Ang makatuog na ta. Pero ako sa ihatag og una nimo ang akong sweldo. Para ugma makapangumpra ka. Tara ma. Na may tao sa gawas nga nagsige og upo. Kinsa man karon? Akong tanaw. Nak. Ayong buntag. Pasilo ako kung nakahukaw ko sa inyong pagkatuog. Ay, ayaw ka wala ka kay dili na ko magdugay. Igo lang kong mihapit gikan kong misimba para para makapangayo og pasaylo ninyong tanan. Pwede? Pwede, kinsa ka na? Nilia, day, Mom! Julian! Haniya ka! Ginuhog sa Ginoo ang akong mga pag-ampo. Pagkaksa ko! Pagkaksa ko! Ayaw, ayaw, ayaw kay hugaw ko. Ah, gawas pa may sakit ko. Diya lang ka, diya lang ka. Ayaw pagpaduol kay dili ko gusto nga matakdan ka. Niya lang ko kay gusto kong mangayo og pasaylo. Sa dili pa ko mamatay. Huwag mamatay! Huwag mamatay! Dili mo sugot ang Ginoo, Ana Julian. Dili! Dahil pasaylo ako. Mao na'y gusto unta na kung pangayoong gasagi ka ninyo. Ining adlaw na kong natawhan karon. Happy birthday pa. Happy birthday. Hindi. Hindi, anak. Pasilo ako ba? Pasilo ako ba? Mga anak! June! Manel! Susi! Niya si Papa ninyo! Mga anak. Pa, happy Mga anak birthday ko. pa. Happy birthday pa. Anak. Happy birthday. Anak ko. Salamat. Happy birthday. Salamat. Happy birthday, Papa! Happy birthday, Papa! Happy birthday! Happy birthday, Papa! I'm so blessed, my Lord, I can see you in all the lovely things so fine and true. I see you in the beauty of the flowers and the rain. I see you between. Og dinhi, mga higala, natapos kini atong sugilanon nga naguluhan. Higugmaa ang imong kaaway. Sugilanon nga sinuwat ug ubos sa direksyon ni Monique de Gracia Sasidon. Spinner, OJ Kumpok Ragasa. Audio editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Jumil Ariso. Ug niya, mga higala, ang naghatag kinabuhi ng atong sugilanon. Sa papel ni Nilia, Teresa Tirol. Julian, John Puhanis. Manel og Susi, ang atong writer-director. Monique de Gracia Sasidon. Ferdy og John, Jomil Ariso. Dario, Randy Padayaw Suson. Armida, Cecil Danyusus Cabrera. Sangan sa RMN Production Center, kini si June Karakapuhanis magpasalamat sa inyong pagpaminaw. Ang Diyos magauban kanato sa kanunay.